kan ni konsel sa barangay patay sa grade sa usa ka drug den. Kanhi kandidato pagka barangay konsehal nadakpan sa usa ka anti-illegal drug raid sa iyang panimalay. Kapulisan dili interesado sa pag-imbestigar sa kalambigitan sa gidili nga drugas sa napatay nga pulis sa Mualboal. Usa ka lalaki dipusil patay sa dakbayan sa Talisay. Pagbaligya sa scrap sa gigubag nga Cebu City Medical Center, ipa-imbestigar sa konseho sa dakbayan sa Sugbo. Mahingapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita. Uban ang kinitibok ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 19 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soko. Amo na ang ihatudang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong informasyon. Ako si Georgia Herrera. Nabatikda na ang epekto sa El Nino na matod sa pag-asa, magpadayon hangtod sa unang quarter sunod tuig. Gipasalig sa Metropolitan Cebu Water District nga dunay igong supply sa tubig alang sa ilang mga konsumidor. Ray Pasaporte, Sugin Limi. As far as MCWD is concerned, right now we are not affected by that what they say, a mild El Nino, no? Gisaad sa Assistant General Manager for Operations sa Metro Cebu Water District nga di makaapekto sa supply sa tubig sa Metro Cebu ang nabatiagang epekto sa El Nino karong buwana. Din matud sa pag-asa, mulungtad pa kini hangtod sa unang quarter sa sunod tuig. Gipasabot sa MCWD nga ang makapameno sa ilang supply sa tubig mao ang brownout. Gani sunod buwan, mas mudaghan ang supply sa MCWD tungod sa moabot nilang supply gikan sa Carmen Bulk Water nga moabot og 18,000 cubic meter. Maabot na siya, ma problema na sad mi unsa na po pag though there is a ready market na siya pero di mi kasiguro maabsorba namo dayon on day one, no? Muna nga kun do na magay mild in ninyo, I think wakay mi mabalaka sa MCWD and we also dugang ni lugar tanga duna sab silay daghang reserbang tubig kun pananglit di maabot ang supply gikan sa Carmen sunod buwan. Nasayran nga ining panahuna mutaas ang demand sa mga konsumidor. Muna nga sa December on mayon pag karon man gani dako na madayo gani ang demand, no? Pero tungod lagi sa wa ma-realize muna dako ang gap sa atong supply of demand, no? Naatay mga gap siguro nga mga 10,000 kuwang sa pagkakaron. Pero say watay mahimo ang MCWD kay beyond our control na, no? Gitataw sab ni lugar ta nga dunay mga higayon nga di 24 oras ang aga sa tubig. Hinungdan iyang giauhag ang mga konsumidor nga magdaginot sa paggamit sa tubig. Ray Pasaporte, News 5. Padayon pang gisusi sa Provincial Intelligence Branch kung asa na himutang ang duha ka mga gidudang sospek sa kamatayon sa duha ka mga pulis sa Mualboal ni adtong miaging Biyernes atol sa gihimong inventory sa bypass operation. Dunay gisunod nga lead ang PIB human gilugwayan ang ilang hot pursuit operation sa pagpangita sa mga sospek lima kaadlaw human sa insidente. Giangko ni PIB Chief Police Superintendent Rodolfo Albotra nga di nila prioridad ang pagsusi sa anggulong tigpanalipod sa gidiling droga si PO3 Fabio Fernandez. Human mitumaw ang anggulo dihang mibutyag ang misurrender nga si Israel Ocariza nga gipasibat siya ni PO3 Fernandez samtang nag-inventory ang mga kauban niini sa drug den. Subay sab kini sa nadawat nga impormasyon ni 2nd District Board Member Christopher Barigotro nga di legitimate ang maong operasyon. More nga pagtagad is ang tracking sa suspect sa pagpatay niya. Kabaray sa usa ka napatay sa shootout sa kapulisan sa syudad sa Sugbo niadtong miaging kadlawon, mityabaw sa pagpatakag pasangil sa kapulisan. King Perez, Sugin Limi. Gihaya na siyang panimay dinhi sa Upper Casili sa Dakbayan sa Mandawi si Dean Marco Diniera alias Adam. Ang usa sa duha ka tawo nga napusilan patay sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo human milihay sa checkpoint ni atong miaging kadlawon. Gibiyaan niini ang iyang kapuyo nga si Veronica uban ang tulo niya ka mga anak. Mga ikaw. Wow, kay bala ba kay pamilyar unsa? Na ba kay pamilyar unsa? Kato mga pulis sa takay bala pa sila gibilin nga pamilya si ila. Ya, ditso lang sila nipatay sa tao nga way kay bao nga na nagibilin nga to.
di porkit ni daggan kini checkpoint, tulisan na o dapar na unsa ta. Gidudah ang tulisan sa mga pulis si Codiniera uban ang laing namatay nga si alias JR mawa mailhi sa kabanay ni Codiniera. Samtang ang samaran nga si Joseph Cueva gikustudiya karon sa kapulisan. Dugang ni Veronica nga nasayod siya nga magkuyog padung sa Labangon area ang iyang kapuyo og si Joseph aron mamilarog mang huwa mo kwarta. Mao nga di igong basehan ang pagduda nga tulisan ang iyang kapuyo kay nagsapaw kinig sinina kay usaman kini kahabal-habal driver. Gani ang nakuhang lisensya sa kapulisan nga gipanag-iya ni Joffe Codiniera ang maguwang ni Dean Mark nga mo itag-iya sa motorsiklo. Nagduda si Veronica nga miikyas ang iyang kapuyo kay student permit lang ang dala niini. Apan subay sa pasiunang pamahayag sa kapulisan, way nakuhang identification card gikan sa lawas ni Dean Mark. Gihimakak ni Veronica nga dunay armas ang iyang kapuyo, sukwahi sa pangangkon sa kapulisan nga duna sila nakuhang duha ka revolver human sa inkwentro. Mga imposibleng na musilugo na ang iyang kapuyo. Alang sa inahan ni Dean Mark nga untawa pati ang iyang anak kon gidudahan pa kining tulisan. Ang ako lang nila nga ang nagpatay sa kong anak, makonsensya in taon sila nganong ilang gibuhat sa ingon anak. Wali na klaruwa ang tao nga tulisan ba or kawatan ba, ila untang klaruhon. Bisan pa nga gihimakak sa mga kabanay ni Dean Mark nga dili siya usa ka tulisan, depensa sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga dili tumo-tumo ang mga ebidensya batok kang Dean Mark ug mga kaubanan nunot sa sunod-sunod nga pagpanuli sa Dakbayan sa Sugbo. There were indicators good, like bonnet, katong pagigun sa CSI nga pagkuhan sa motor gani o something, so natanahan din with the firearms itself. Makakuan po ta. So, diligod din nga. Basta, I respect their opinion naman. Okay? Dugang ni Santander nga unta, may kooperar na lang kanila silang Condiniera. Wa pang resulta sa gihimong paraffin test sa tulo ka mga gidudahang tulisan. Hinoon giangkon ni Santander nga di pa ma-establisar ng mga tulisan silang Cueva, Condiniera o si alias JR. Di man po ta ka siguro. Siguro, normally, ilahan ang feeling ng relative na. With due respect to them lang siguro, ang amo lang is di mangguta kayo ngayon kung nana mo sa real makoy ba, kung nana din mo sa sitwasyon bitaw, di mangguta ngayon nga na dilitso ko na magpatay o what. Gusto sa kabanay ni Dean Mark nga manubag ang kapulisan sa kamatayon ni ini, apan ilang giangkon nga maglisod sila og kiha sa mga pulis tungod sa kawadun. King Perez News 4. Duha ka tawo na dakwan samtang usa patay sa nahitabong drug raid sa usa ka drug den sa lungsod sa Badyan. King Perez, sugin ni me. Patay ang usa ka lalaki atul sa buy bust operation sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa usa ka drug den. Napusilan patay ang usa ka Michael Elehino sa barangay Talayong lungsod sa Badyan. Nadakpan ang igsuon nga si Leonada Milian Elehino ug kapuyo niini nga si Kurt Russell Coronel Cosedo. So ang hitabo nato nag while ongoing ang transaction, while supposed to be ang atong personnel will be sending the pre-arranged signal that the transaction has been consummated, medyo nakabantay ang kini si Michael Elehino while he was positioned on the outside. Accordingly, nidaga niya sa likod, so may follow ang atong mga personnel then pag-abot dito sa likod. Dito na nato na ensure ang pinusilay kay nakita nato nagdala naman siya sa aning kuan nga homemade improvised shotgun. Nakuha sa kapulisan ng 9 ka gramo nga shabu sud sa usa ka dakong pakete og 5 ka medium size sachet mamukang kantidad og kapin usa ka gatos ka libo ka pesos. Nasakmit usab ang mga drug paraphernalia ug usa ka homemade shotgun nga adunay usa ka magazine ug duha ka mga bala. Giangkon sa mag-live-in partner nga Leonada og Kurt nga ilahang drogas nga nasakmit. Apan gihimakak nilang miabot og 9 ka gramo ang ilang shabu ug planted ang ebidensya batok kanila. Dili. Usara ka putos nga gamay ang nakuha. Nga tingana lang mo. Ano sa pagamiya, ma'am? Gamay na jud ka ayos tanang lagi kaabot og mga wala ka ba tog 1 gram. Trabaho mo dyan. Wala trabaho. Ang iya mong gibuhat is aside sa mag-distribute sa they will allow people to use their house ngadto magsuyop sa ilang balay.
Giangko ni Albutra nga mas nakuyawan sila sa mga operasyon human napatay ang duha ka mga pulis samtang nag-operate batok sa usa ka drug den dito sa Moalboal. But sometimes, labi na sa anti-drug operations, there is really an exemption nga mo trabaho ta during night time. Kaya na may mga area nga very hostile na dili ta makasod kung dili sa tamo employ og cover or will be using the cover of darkness or gabi. Or labi na sa kanina sitwasyon nga ang ilahang distribution sa drugs will mukusog during night time. So taon pasab sa PIB kung usa lang ang tig-supply sa shabu sa mga nadakpan sa Badyan o sa giraid ga drug den sa Moalboal. King Perez, News 4! Kanhi konsehal sa barangay ang napatay atul sa drug raid sa kapulisan sa usa ka drug den sa lungsod sa Badyan. Ang namatay misusi sa balay sa iyang igsuon nga nadakpan sa raidihang nakamatngon sa kasika sa police operation. Jinky Bargio, Suginlimi. Kanhi konsehal sa barangay Talayong lungsod sa Badyan ang napatay sa drug raid nga si Michael Elihino. Lisod nga madawat siya mga kabanay ang kalit ni ininga kamatayon. Matud sa kapuyo sa biktima, way dala nga armas si Michael ug wasab siya'y labot sa ilegal nga mga kalihukan sa ilang dapit. Nananghit pa kagabi ang biktima nga mawat siyang isaon nga si Lielanda Elihino usas sa mga dinakpan human makadungog ug kasikas sud sa ilang gipuy-an. Apan kalit siyang gipusil sa operating team. Matod sa mga nagpuyo sa barangay, wa sila masayod nga may illegal nga negosyo sud sa panimay sa magtiayong Lielanda o Kurt. Wala baya ni kay balo eh. Eh di man gyud may maglabot-labot gud anang mga tawo gud. Kay amo ang panginabuhi na gyud nga naay mga mabuhi nang among mga batang gagmay. Di pamatino kung pilay sa madpino sila ni Elihino, apan ilubong ra nilang iyang patayng lawas karong adlawa. Ang kapuyo nga si Arcelita may mensahe sa nakapusil. Kaya sa matong nakapatay, ang gatusan niya ng akong bana, unta magkonsil siya, unta siya. Tapos may pasayan ng mga anak. Jinky Bargio, News 5. Aming prinsipyo, higit sa balita, aksyon. Gani ni pahimangno ang pag-asa na ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng muresulta pa sa pagsaka sa gitas-on sa bawd ngadto sa 7 meters. Taas noo kami sa pagbabalita at pagbigay serbisyo. Kaya ikinararangal lang ang aming Cebu News correspondent na si Andrea Padeña na tumanggap ng mga parangal na TV Reporter of the Year at Investigative Report of the Year mula sa 2014 Globe Media Excellence Award. Patuloy naming isusulong ang bayan. Inagyaman ng karunungan. Saludo kami sa iyo, kapatid. Mga binultong shabu nga nagkantidad og 1.2 million pesos na sakmit sa Cebu City Intelligence Branch gikan sa giilang level 2 drug pusher sa Barangay Lorega, siyudad sa Sugbo. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. 21 kabulto sa gituwang shabu nga nagkantidad og 1.2 milyon pesos ang nakuha gikan kang Francis James Raffles human natigayon ang by-bust operation sa Cebu City Intelligence Branch ining apartment sa Maidan Ichaves sa Barangay Lorega, Dakbayan sa Sugbo. Nakadawat ang buhatan sa Cebu City Police Office Director og taho kalabot sa pagpamaligya og droga sa dinakpan. We receive information also dili siya selected lang iyang balagyaan kung binulto siya. So, diya sa iyang balay, ito na itong mga dagko, mga binulto. So, this person, this subject, can dispose at about 200 to 300 grams per week. Giangkon sa dinakpan nga kini mo ay iyang panginabuhian aron ibuhi siyang pamilya. Nasayra nga milansar pagkakonsehal sa barangay ang dinakpan apan wa makadaog. Butiag sang niini nga di siya mobaligya og ginadling drugas sa mga tinun-an ug kasagaran niyang customers mga construction worker. Di sab siya tigamitan og ginadling drugas. No comment. No comment kanon. Mugamit og drugs or not? Di. Yeah, so, support familia. So, taon sab sa kapulisan ang iyong kubul-kubul ni Raffles nga mo'y bahiganan sa Shabu. Leslie Caminade Vistil, News 5. Patay ang usa ka lalaki dihang gipawanan og bala sa wa mailing mamumuno nga nagsakay og motorsiklo. Ryan Sorote, Suginlimi.
Dini sa Abarque Street, gigukod og nahagbang biktima nga si Jemar Dito Madihamo nga tagalipata sa lungsod sa Mindanilla nga giposil sa mga mailing gunman pasado alas 9 kagabi. Gikan sa sundunong nga dapit ang biktima diyang nakadungog og andar sa motorsiklo ang mga residente nga gisundan sa sunsunod nga buto sa armas. Thank you, kaman dito siya kung may payag di ana. Oh, hindi rin siguro siya dagan, di siya nagba. Walang usban siya pusil. Patay dayon si Dihamo nga nakahiago magtulo kasamad pinusilan sa iyang buko-buko ug tagsa sa iyang tuong tampihak ug likod. Suma sa kapulusan, gisiguro gyud og patay ang biktima base sa mga naangkon nga masamad niini. Human na musil, daling misibat ang magmamumuno sakay ang motorsiklo apan giing na disgrasya kini sa maeskina Barques ug Abolo Streets. Tungod sa mga hitabo, nahugang armas sa gunman, hinungdan nga naalibwag ang mga residente diyang gipangita ang natagak na armas. Gikan diri ang motor. Guruo. Patrato di ang dagan dito ba? Nyape mi sa gracia. Oh, kay. Mama di parking dito ba? Nga truck. Oh. Nga lagpot ko korte 5. Ha? Lagpot. Wa na maabti sa kapulisan sa Talisay ang mga responsable sa krimen. Wasay nakaila sa biktima ug maay na lang kay dunay nakuha nga identification card sa iyang lawas. Ginadaling drogas ang usa sa mga gisubay nga motibo sa krimen. Sigun sa among pag interview dito sa area, naglakaw na siya, mupahingon siya yung barkada. Ngayon mo, naamo ng itris kung kinsa yung barkada dito, sir. Ryan Sorote, News 5. Investiga sa Konseho sa Dakbayan sa Subo ang pagbaligya sa scrap sa giguba nga Cebu City Medical Center. Si Konsehal si Sinyo Andales mi-deliver sa usa ka privileged speech sa session nga nanawagan sa investigasyon. Ilang ipatawag ang Pangulo sa Department of Engineering and Public Works, Jose Marie Poblete, alang sa paghatag o impormasyon sa pagbaligya sa scrap sa giguba nga hospital. Nabaligya o dunay nakakuha sa kwarta. Now, public office is a public trust. Now, we owe this to the people of Cebu. What happened to the scrap of CCMC? Napamatud-an sa ombudsman nga sad-an si Cebu City South District Congressman Bebot Abelenosa sa giatubang nining kasong administratiba, hinungdan nga ipatangtang kini sa pwesto. Mipadayag sa iyang simpatiya si Konsehal Jerry Carillo Kang Abelianosa. Ray Pasaporte, Suginlimi. Well, it's a sad day, no? But the ombudsman is correct, no? Public office is a public trust, so everybody has to be careful. Gikasubo ni Cebu City Councilor Jerry Carillo ang giluwatang desisyon sa ombudsman nga ipatangtang sa pwesto si Cebu City South District Representative Bibot Abelianosa. Kinihuman masuta sa ombudsman nga sad-an sa kasong administratiba. Hinungdan nga di na mahimong makasud sa bisan unsang posisyon sa gobyerno tungod sa conflict of interest sa City Government Scholarship Program niini sa iyang gipanag-iyang tunghaan. Gawas sa administratiba, ni mandusab ang ombudsman pinagi kang Conchita Carpio Morales nga pasakaan og kasong kriminal ang kongresista. I just pray and hope that he can and he is still able to elevate this to the higher authorities, like for example the Court of Appeals and the Supreme Court, and ventilate the issues that were charged against him, no? And for the criminal case that will be filed before Aldeanza Legal or the Regional Trial Court, so I think he can still ventilate and defend himself. Sa phone interview ni Abelianosa, mingon kini nga wa siya mabalaka sa maong taho kay dili pa final ang maong desisyon. Gani muduso sila og motion for reconsideration aron subling matanaw ang kaso sa graph investigator. Bisan og dunay conflict of interest nga maoy gihimong basihanan sa ombudsman, alang ni Abelianosa, dako ang iyang natabang sa mangkabus nga tinun-an sa Dakbayan. Kita niyatong biaging kampanya sa eleksyon pwede inyo mahinumduman nga nagamit man gani nga hinagiban sa atong katbang o gani wa man to tuho igin sa mga katawhan kay sa pangutana kang Carillo nga kun nakapabor na basiya kang Abelianosa alang sa umaabot nilang panagsangka sa eleksyon karong 2016.
mas maayo mo gid ang duna tay kontra, no? Kay dili na na demokrasya. But I just pray and hope because he's our former colleague in the Sangguniang, no? And para nako, it's unfortunate what has happened to him. And you know, it's very difficult to exploit at his condition right now. Dali pa lang po ko na he wishes me well, no? Dugang sab ni ini nga kun sila man gani gyud ang magsangka ni Carillo ug si Kinsa ang makadaog kanila. Iya kining ikalipay kay pulos naman sila taga barangay Dulho Fatima. Ray Pasaporte, News 5. Namatay kagabi ang usa ka tuig nga bata human maparok ang ulo ni ini dihang gilabay sa iyang kaugalingong inahan nga naalimungawan samtang natug kagahapon sa udto. Andrea Patania, Sugin Limeng. Nagilaksod sa detention cell sa Carcar City Police Station kining 18 anyos nga dalagang inahan kinsa ginakup kay iyang gilabay ang usa ka tuig niyang anak. Naparok ang usa bata sud sa ilang panimay dinhi sa Sitio General Luna sa Barangay Poblasyon 2 sa nahisgutang lugar kagahapon sa udto. Gidapa sa Cebu Provincial Hospital sa Carcar ang bata apan namatay kini alas 10 kagabi. Nimo ang folding bed giingong natugang inahan sa dihang kalit nga gipukaw aron pakan-on ang iyahang anak. Matud pa na suko kini human maalimungaw mao nga kalit ni ining gialsa ang bata o gilabay maayong pagkaparok sa usa bata ni ining 2x2 nga kahoy. Ako sang gipukaw pagwan alas 12 kay kanon ang bata duge di mo sa mata pag sunod og pukaw dito sa suko ang bata dira na sigligid sa kan tubangan pupukaw na bisog migawas ko migda yan ang gilabay. Glabay, dito na sa klata. Matud sa inahan, wa niya tuyo ang hitabo. Giingong gisapot siya tungod sa kasungugan sa iyang manghud. Nalagot ka, nalagot ko sa eksena ko. Kay? Sige mo siya suksog na ko. Unya? Ngayon ito, nag-iitsa na kang bata. Anong giitsa ba nito, ma'am? Wala mo na kang tuyo. Matod sa Women and Children's Protection Desk, kay 18 anyos na ang maong inahan, mahimo na kining mapasakaan og kasong parricide. Kung mubalibad sa pagkiha ang mga kabanay ni ini, mahimong sila ang magsilbing complainant. Pwede kami, pwede ka tong iyang kuan, tong manghod niya ba, tong igagaw, kay sila man to na adya sa hitabo, Jod. Nga wala man ilang, wala naman sila, ang iyang mama, kay wala mangudiri. Tuwa sa talisay. Nga, ang ilang papa, wala na sad ba. Ano siya? Pero kung atras to sila yung manghod o igagaw, pwede na kami. Pero nag-aga na ko para na ko may lupas ka ang kaso. Pag-aga na ko sa uban, sa akong asawa, sa akong sa ilang buwan, una-una, para na ko kamay yung patagmon yun. So kaan yun ako kaso, basta huwag ako lang pabuton. Dili, gabiaan rami na. Mahuta na, luya kay buntag, gabi, musuri. Sa usak ka, adlaw, matog na gabi, buntagan na si ginilak. Asa nga naman? Asa ang day ang inahan? Ha? Suroy lagi. Siglaat? Dili mo magpuan, hindi mo magpato. Pabuntag naman. Ang inahan nga milabay sa iyang anak mao'y ikaupat sa 14 kamagsuon. Buwag iyang mga ginikanan ug nagdako sa iyang apuhan. Grade 6 lang kinikutob siyang pagtungha apan mibalik pag-enroll sa Alternative Learning System sa DepEd. Andrea Patenya, News 5. Murder o frustrated murder ang kaso nga giatubang sa police officer sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kinsa namusilog duha ka tawo sud sa usa ka bar niya atong buwan sa Setyembre. Mubalik si Andrea Patenya. Anaana sa korte ang kasong murder o frustrated murder nga gipasaka sa piskalya batok ang Police Inspector Rogelio Amoroso Jr. ang pangu sa Lapu-Lapu City Police Office Law Enforcement Section nga namusilog waiter o bouncer nga nakalalis ni ini sa usa ka bar sa maong syudad ni atong September 26. Patay sa maong hitabo ang waiter nga si John Steven Lagsanay samtang samdan ang bouncer nga si Archie Hesta. Giangup ni LCPO Director Armando Radok ang maong kalambuan bisan pa man og kasong homicide lang untang ilang buot ipasaka tok sa ilang sakop nga gisupak sa kabanay sa biktima kay alang nila murder ang maong hitabo. Kikita mo yung masagmuyo kay it was ang iyang gihimo sa nagpabadlo mo sa siya. Homicide man to at first na gitanaw nga kaso. Bisa mo nga initial na findings kay doon naman ko'y presidents of
kanang Mikulato sa Illinois Presidents. So immediately after. Pero anyway, mamunay pending sa prosecutor, huwag kita mahimo na. Nasayran nga na-detain na sa BJMP sa Barangay Suong si Amoroso. Misumiti na sabog rekomendasyon si Radok ngadto sa Regional Investigation and Detective Management Branch nga magatubang kini kasong administratiba nga grave misconduct. Mato ni Radok, magsilbi unta kining leksyon sa mga pulis nga likayan gyud ang pagsud sa mga imnanan o mga pasugalan. Usag ginaskiprohibit na to nga kanang mga night spots likayan ginalimo. Ikaduha kanini yung mga gambling din para sa nang buwangan. Why? Una, it involves sa money. So, umusod ka ng mga lugar na nagpasabot din ng nagsubra yung kwarta. Andrea Patenya, News 5. Alimungawan sa gusad sa iyang rason nga gialimungawan kuno siya. Oh, lagi. Ng mutong gilabay niya ang bata mo ng sa mapagkita. I find it kind of hard to believe though because she admitted herself gisapot siya. There's a difference between being gisapot and ug naalimungawan. Well, that is just so, my opinion. So, on lighter news, Glenn, 36 days na lang Pasko na. Nasa naman itong atong madara. Madara. Uni, 36 days, oh, yeah. Pasko na. Yes. Sa di pa ang Pasko, Georgia, magpista sa ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Painungod sa Our Lady of the Rule kung ang Birhen de Regla. Uka karong adlawa gisaulog ang ika-14 nga tuig sa Garbo sa Lapu-Lapu. Misaksi si Andrea Patenya sa maong kalihukan. Nagkalain-laing kompetisyon ang gipahigayon sama sa float of street dancing nga gisalmutan sa mga mulupyo sa matag barangay sa siyudad sa Lapu-Lapu. Gitawag kini nila nga pasahalad kun pasalamat pinaagi sa pagsayaw ug paghalad. We would like is an offer to the Virgin of the Rule as our saying thank you. Ang mga floats, mipakita sa mga produkto sa mga barangay sama sa shellcraft o rope making. Gipakita sab ang mga inilang landmark sa Island City sama sa Marcelo Fernan Bridge. Apan mato ni Mayor Radaza, gawa sa mga dekalidad nga produkto o mga nindot nga lugar sa Dakbayan, ilang labing espesyal nga kabtangan mao ang mahigugmaon nga mga upunganon. Actually, upunganons, they are loving and sweet people and of course, they are the descendants of Lapu-Lapu, so they are that brave and strong people. Andrea Patenya, News 5. Ug musunod ang duwa sa PBA, Barako Bull versus Alaska. Atangin ninyo. Atangi. Ug magkadto ang balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!